microwave oven. It sense naman po. Right? Because it looks like a microwave. Oh, Makes sense. it acts like an oven. Oh, ayaw diha, ayaw. Diha lagi siya gusto, oh. Nak, makuba na, nak. Wanay kalingkuran si mama, nak. Hala. Lolo, nanggigil. Hoy, nanggigil. Hoy. Hoy. Hala. Nanggigil. Nanggigil ang manghod. Ikaon ka sa ako ikulog dali ba? Itong pag-share sa dong. Hindi na ako kahon mo itlog, nak. Kabala ka. Ay, dagan chorizo, oh. Jam, di mo na mukaon. Sige na siya. Ako nagsapawhan, kinaisapaw ko. Sige, abay mo. Way bangko, manggod. So, di na lang siya makatulugan. Gigil na, oh. Sus. Jam, ibalik na, Jam. O mates, di ba ta jump? You can sit there dong after you. Kung ato dong nga bangko dong, oh. Yeah. Ha? Tabangay, manihan mo tayong tuyuhan. Mami, sige, kaon na ta, mami. Kao na, baya ka na. Kunya na pagkaon kayo mag-ampo pa ta. Ay, nagsigbing kuanhan. Ay, wala pa man nakatay. Si mama ay kabalo, anak. Di ko na kabalo. Sige na, wala na. Gutom mo na si Miggy. Ano ko lang? Ha? Kapit na na po. Kapit na na. Anon. Agoy! Mo pa ng 7 plus, ma? Oo. Ipisad, no? Hindi ba? Una na yung mama. Mo pa na sa una man, oh. Katong sa ako agikan. Ah, mauni. Hindi si mama di ay mag-eat. Uli pa. Pero maulagi ka na. Di na Mami, ma-update. update ka siya. Update pa? Mami, update ka siya. Mama magikip. Ba't kita dili update because wala man tabutanganan. Dili na, may batang gamay. Ano pa siya? Kami ko ano, tanaw yun. Tanawa, oh. Nak, alit na, nak. Nak. Ay gani, kaya di po niya ablihon. Ano naman na siya mag-update mo? Uy, ganing nga bata. Grabe ka man dito ni Buyak. Ma, asa at utangan sa bawah. Ay, gani, day. Pwede rin eh. Kasi mapu-update ka tumpuan, day. Pintutik. Di, Ano sila lo? di ah. Dinuan lang, day. Kaya probable lang. Ako pa kayo na pinalit sa kuwan. Yun tap sa una. Gaya na na. Kung kitay ng... Unay na. Dong, ibutang sa ni dito Pinana sa ka years ba? Bamuan pa mo yahong? Ayun na. Atasara, day. Tasara. Ibutang dito sa kuya. Ikaw may... Ato na na. Jam, alit na, Jam. Iyan ang pangalan. Jam. Pag syagit na. Kita rin pinakasaba din ba? So far. Sa bantayan. Katong sila diri sa una, ma. Diri sila na puyo, grabe sila kasaba. Na, grabe lagi. Layo, pa ka na, pasigit, maduga na di mong tingog sa inahan. Beke! Aga-aga! Anak ko. Hoy, mabuak ng glass, nak. Ayaw siya di ipatungtong, nak. Basi mabuak, simba ko. Lagi? Lalbe! Okay lang, mabuak ang iyang tiil nga. Mugani, masamad. Da. Uy! Dito lagi ni nga bata. Oo, lolo. Shh. Mama! Yung gomay siya. Hindi ko kay grabe ka budang. Hindi siya pagkaulog niya ha. Mao, sa ulit ka. Saksakan na nagatas. Ay, maungong ito. Si Kilian po, ang di ka ayaw mo kaon dito. Oo. Maunang... Si Kuan, Ilayas. Mukaon karni. Si kanang po, ang mukaon kasang agira kanang i-barbecue ang karni sa karning baboy nga unod. Yurot ni Mohan. Wala. Naa sa ref. Oo. Ay, mga karne sa ref, ma. Wala ko digimurot. Sige ka. Kaya po na itong mahurot po. Naghanay magani na, oh.
Ayra na lang unya. Diri tumuli man oh. Oo. Dili man ko siya. Dili man ko Hmm. Paulion ang kasya sa iya lulo kay Galingaw. Hmm. Uy, nak, Jam. Migi, kuha na si Jam Jam oh. Nangilabot oh. Jam. Nay, isa daw. Jam. Balik siya balik. Disgusting. Gumaya naman ina. Kapag na yung Jam Jam. Dili. Badikit na yung sando. Saan man ang ganahan man siya. Smart bro. I will never. Nagupot siya. Uy, di natuod ka anak doon. Uy, naara may Australia din ha. T-shirt. Sila ka buok. Maigo siguro ni Jam Jam. Ay mga gagmay. Gamay. Isa lang kabuok good nga na imarkang Australia. Hmm. Okay, ato sudan itlog, churis, tosino, ay siya ni longganisa. Lami kuning kuan tosino. Sabaw ka, hindi naman mo. Hindi sabi. Yauya. Okay, approve. Approve doon. Bakasyon ako ng Dubai na Rice, red rice. So guys. Bakasyon, kay tulong ni Kabuok. Lagi. Ay, nasa Nak, alin na nak. Nak, alin na nak. Dahil na. Yun, napay pansit oh. Tama ko na, tama. Asa ang Wala palagi ang karni. Okay na, okay na. Andoy. Tumay na ko. Ang Ang tong. tong, asa ang tong? Nagto. Dito, ako na ko ma. Okay. Nak, dali na nak, dali na nak.